Lungsod sa Manolo Fortich sa Bukidnon ug probinsya sa Davao del Norte gipailalom na sa General Community Quarantine. Ato'y balik si Cyril Chavez. Pinaagi sa Executive Order Number 2021-20, gipailawom na sa mas taas nga quarantine classification ang Manolo Fortich Bukidnon ngadto sa GCQ hangtod sa June 27. Kinitungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa lungsod ug puno-puno na ang ilang isolation facilities. Pipila ka mga aktibidad ang gibawal sama na lang sa mga recreational activities o non-essential activities. Sumala pa nga 55% sa mga kaso nagikan sa pagtapok-tapok sa mga tao, 27% gikan sa trabahuan ug 18% gikan sa mga ROF ug LSI. Bawal ang manilingan. O bawal sad magpalaag og silingan sa inyong panimulay. Pagpasulod. Pagpasulod. So, pero atong mga mass gatherings dayon nga mahitabo, 30% venue capacity. Example niya na, misa. Sa unang adlaw, kamatikdan nga dili pa ingon ana ka strikto ang pagpatuman. Apan, lauman kuno ang istriktong pagpatuman sa mga balaod sa mga musunod nga adlaw. Gani dunay multa nga kutob 3,000 pesos alang sa mga dili magsuot og face mask. So, pinaangkisad niini, dili lang siguro nga muubos ang kaso, kung dili mahunaonan sa mga tao kung unsa gid ang importansya karon nga magpatuo gid ta sa minimum public health standards. Gibutang na ubos sa General Community Quarantine ang probinsya sa Davao del Norte sugod June 10 kutob June 30 sa gipagulang Executive Order Number 26. Bugtong essential travels lang ang tugutan sa probinsya. Ang curfew hours gikan alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Samtang gilimitahan ang pagpalit og ilimnon gikan alas 9 sa buntag kutob alas 6 sa gabi. Apan gibawal ang pag-inom sa pampublikong lugar. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao